Umari ka mo, tanawa ang mabuhat sa Ginoo, ang kaibulungang mga butang nga iyang gihimo dinhi sa yuta. Ang bugam nga Diyos aniauban kanato, ang Diyos ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Berso sa dili pa ang Ebanghelyo. O Diyos, pagama dinhi kanako usa ka malinis nga kasing-kasing. Ihatag kanako pagbalik ang kasadya sa imong kaluwasan. Ang Ginoo manaakan ninyo, kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Human niini dihay pangilin sa mga Hudeyo, ug miadto sa Jesus sa Jerusalem. Dito sa Jerusalem, dool sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag Betsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 ka pultahan nga gitapangkuhan. Din may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Ug dito'y tawo nga nasakit sulod na sa 8 ka tuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto, ug nasayran ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutana niya ang tao, gusto ka bang maayo? Ang masakiton mitubag, Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw, kung ang tubig makutaw na. Ug samtang manlimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga makauna kanako didto. Si Jesus mingon kaniya, tindog dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw. Ug diha-diha naayo siya, ug gidala niya ang iyang gihigdaan ug milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay. Busag giingnan sa mga Hudeyo ang mga tawo nga naayo. Adlawng igpapahulay karon ug supak sa atong balaod ang pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, giingnan ako sa tawo nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw. Sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan ug sa paglakaw? Apan ang tawo nga naayo wala makaila kung kinsa siya, kay mipahawa man sa Jesus sanglit diha may pundok sa mga tawo niadtong dapita. Human kini mahitabo, gikahibalag ni Jesus ang tao dito sa templo ug miingon si Jesus kaniya, tanawa na ayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangil-ad nga hitabo. Unya milakaw ang tao ug misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudeyo nga si Jesus di ay mao'y nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudeyo paglutos kang Jesus, kay giayo man niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag sa tanan.
Ang unang pagbasa, naglarawan kanato sa unsang paagi nga ipabalik sa Ginoo ang maurag paraiso. Sa unsang paagi nga ipabalik sa Ginoo ang maurag paraiso nga kahimtang sa kalibutan. Tungod kay mamana ang tinuod, mura magparaiso ang kalibutan sa wala pa makasala ang tao. Ang tubig nga ibalik-balik og hisgot or mention, naglarawan or nagsimbolo sa mga blessings nga ihatag sa Ginoo sa mga pinili niya. So ang tubig simbolo sa blessings. Ug mao kini ang hinungdan nga ang mga tao sa panahon ni Jesus nagtuo nga ang tubig sa lanaw sa Betsaida anaay gahom sa pag-ayo ug sakit. So mao to ang ilang gituhuan nga ang tubig sa linaw sa Betsaida makaayo sa mga sakit. Naluoy si Jesus sa tao nga siguro bakol to siya, nga naglaom nga maayo siya kung makatunlod lang siya sa tubig. O giayos siya ni Jesus, direkta nga giayos siya ni Jesus. Wala na'y gamit bisan unsa, wala na kinahanglana nga itunlod siya sa tubig. Igora siyang giing na ni Jesus, tindog, dad ang imong higdaanan o lakaw. Nga nakita ni Jesus pag-usab, diha nga nakita ni Jesus pag-usab katong giayo nga bakol, iya siyang giingnan, tanawa, naayo ka na, ayaw na pagpakasala pag-usab. Muna yung iyahang gisulti, naayo na ka, ayaw na pagpakasala pag-usab. Wala ipasabot din ni Jesus nga ang iyang sakit silot sa iyang sala. Wala niya ipasabot. Hinuon gusto niya nga iklaro, gusto ni Jesus nga itudlo sa tao nga ang sala, ang sakit sa kalag, mas grabe pa kaysa sakit sa lawas. Muna yung gusto itudlo ni Jesus niadto. Mas grabe pa ang sakit sa kalag, ang sala, mas grabe pa kaysa sakit sa iyang lawas. Ang sakit sa lawas niya, igo man lang nakaparalyze sa iyang lawas. Apan ang sakit sa kalag, ang sala, magdala sa tao ngadto sa way katapusan nga kamatayon. Siguro kita nga maminaw niini nga pagtulon ani Jesus, si Jesus bigatudlo ani. Siguro makaingon ta nga mao ba? Kay siguro wala ta makaamgo ini. Wala ta maghuna-huna ini. Ang sakit sa kalag, mas grabe pa kaysa sakit sa lawas. Ato ko nung patugdonon pag-ayo ba? No, ato ko nung patuhupon pag-ayo kining
para nato bag-o nga pagtulunan, bago sa ato ang huna-huna nga ang sakit sa kalag mas grabe sa sakit sa lawas. Ako nang giingon ato unang patugdonon, no? Munay atong dadon nga punto sa pagpamalandong sa ato ang pagpadayon sa Santos nga misa o sa ato ang pagpauli sa tag sa nato ka panimalay. Kay sa ako nang giingon siguro wala kita makaamgo ni ining maong pagtulunan. Wala ta makaamgo ni ining maong kamatuoran ug mao kana nga wala ta nagpadayon ta sa pagbuhat og sala. Amen. Mga igsuon, diha sa atong pagsangpit sa Dios ato karong ipalanog ang atong mga pag-ampo ug motuaw kita sa pag-ingon, Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan, kanunay nga magmaligon taliwala sa mga paglutos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang atong mga nangulo sa pangagamahanan, magbuhat kanunay alang sa kaangayan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga tagamtaman na sa atong mga igsuon nga mibiya na ning kinabuhiya, ang walay katapusang kalipay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Langit no namong Dios, ipadanag na kanamo karon ang kahayag sa imong kaluoy aron sa ingon kanunay kami nga magdaig kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Dahil ka ginahibus ka ng kalibutan kay sa mga kalibutan na dawat na mo pero na mangyari kanino. Ang panlabot sa iyo tao dinamais kami sa mga tao. Ang kaya ginahibus ka ng kalibutan kay sa mga kalibutan na dawat na mo pero na mangyari kanino. Ang ginahibus sa iyo tao dinamais kami sa mga tao.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Nagahalad kami kanimo Ginoo sa mga gasa nga imong gihatag. Mahimo unta kini nga hinabang alang kanamo dinhi sa yuta ug among kalanon alang sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan. Ang matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini mao'y makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason. O garon sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon o kaayo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Padala ang imong espiritu aron pagsantos nining magasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug nihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas kay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug panginom kamo gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostolis ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa langit, kanano sa matag-adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayon kami sa mga nakasala kanamo
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Mo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangtura. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyong tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita. Kaloy ipaglimpyo kanamo Ginoo ug bag-oha kami pinaagi nining langit nung sakramento. Makabot unta namo ang panabang karon aron madala kami nganha sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Orasyo Imperata alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluluyon og mapo ang ngorong amahan. Midangop kami kanimo sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod batok sa sakit nga COVID-19 nga may hasi karon o gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong may gugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag tanga mong kahadlok sa sakit o kamatayon. Hulipi ang among paglaom o liguna ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita og tambal ni ini nga sakit aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas aron padayon sila nga magalima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo o kamaluluyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas o gunahuna, kusog sa ilang tahas, sa pagpangalagad o panalibdi sila batok sa mga sakit. Nagampusab kami alang sa mga naigo nini nga sakit, nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nagamuman nila. Ihatag ang dayon nga pagpahulay, kanila nga mitaliwan na. Hatagi kami sa imong grasya, ning panahon sa kalisdanan, aron padayon kaming magbudlay alang sa kayuhan sa tanan, o pagtabang sa mga nanghinanglan. Ang among kaikaw pagkamaluluyon sa usag-usa, magpalingkawas unta kanamo sa kalisdanan, karon og magdala kanamo sa pagkakabig ug kasantos. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Ubos sa imong panalipod o santos nga inahan sa Dios, nagadangop kami. Ayaw tamaya ang among mga pangaliya. Hinuno alwasa kami sa mga katalagman,
o may mayaw no bulahan nga beren. Amen. O mahal nga Senyora, kayuhan sa mamasakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Catalina de Alenria, pagampong ato kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabay kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa mga panlimbong upasulay sa yawa. Paggagon ng tasya sa Diyos, kami mapabusanong nag-ampo, ug ikaw, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit. Pinagi sa gahom sa Diyos, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang dautang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. San Miguel Arcangel, banalibdi kami. Guardian Angel's Prayer. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Dahil ng Diyos, dahil ng iyang santos nga ngalan, dahil sa Jesucristo matuod nga Diyos ug matuod nga tao. Dahil ng ngalan ni Jesus, dahil ng iyang mahaluyamot nga kasing-kasing, dahil ng iyang bililhon uyamot nga dugo, dahil sa Jesus, diha sa santos uyamot nga sakramento sa altar. Dahil ng Espiritu Santo ang Paraklito. Dahil ng mahal nga inahan sa Diyos nga si Maria Santissima. Dahil ng iyang santos ugolay buling nga pagkagipanamkon. Dahil ko na iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Dahil ko na ngalan ni Maria Birhen o Ginahan. Dahil ko na iyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Dahil ko ng Diyos diha siyang mga anghilog mga santos.